Good afternoon mga bay. Bernie Santo karon hapit na alas 7 pero hayag pa. This is Liti Jensen, vlogger, YouTuber, small YouTuber. I am here in front of our place, our Lily Hill. Try to climb the little hills. So I am coming from there, going up there, going here. So a little bit exercise and try to sacrifice a little bit. So musulay ta og kanaog mga bay. Manaog ta aning. Uy, ni ay langgam. May gitawag og soul sort ng langgam. Oh? Nangita silang pagkaon. Wow, nakapangi nagpagkaon yun. Saon madisturbo ni silang moagi ko karon. So mao ni mga bayo. Ang mga bosk sa una nga namatay karon ning sugod na og pang kabuhi. Niyang uban nga bosk ay daghang produce siya og pulin, makakus og allergy. Madala sa hangin, inig hangin. Sumo na nga. Ma-allergy gani mo. Ngadto lang mo sa inyong doktor. Kaya inyong doktor na mohatag na og kuan. Tambal. Kaya panahon gyud sa ting pulin. So naog tanin do tang ilang hills diri kay naay dalan-dalan pa dong ga XX ba o kana pwede pog anha ka diha mo going up pero mungadto ko wa man tay istasyon sa cross din di mag subay-subay na lang ta diri sa kuan. Subay-subay lang ta aning makilid. Naay bird nga nagsinging pamation na to ha.
Soul sort. Nanganta ang mga langgam. Nanganta. Ay, mga gagmay langgam diri sa soul sort na siya. Oh? Sige, sing pa, sing. Anay meaning ilang huni. Nanawag na siyang kauban. Nanawag siyang kauban. Ano yung apartment among gipuy-an niya oh. Ang luyuan na atubang sa train estasyon. Oo. Pertintaasa. Dagang yelo nga bulak oh. Daghan kayo. Nagbanig. Nagbanig ang mga gagmayng bulak. Padung sa ubos. Ilam sa busk. Beautiful. Beautiful. Ah, danay bulak oh. Ang mga bus na sugod nagpumulak oh. Una siya daghan og pulin. Oh, to oh. Bulak naman na oh. Oh, that's a flower. Begin to come out the flowers. Wow. Nee. Dat kan work. Sus. Ang tingog ng sulsol to. Tubag-tubag sila. Tuas layo ang isa. Oh.
Ingon tingali to dali ngari. Gusto pa na. Come here. Come here. Oh, belum sudah. Daghang langgam diri ningog. Daghang langgam. He's singing. The bird singing. The bird are singing. Lahi na pug tingog ron oh. Trulit, trulit. Ito ah. Ito ah. Nagpahulay siya dito. Kanang itom. Sort na. Nagpahulay. So, 13 minutes na. Bye-bye mga bay. Salamat.